Good morning guys. Nami karon diri sa sa akong amahan ng harvest ni og talong. Talong. Sa gusto mo order og talong, nami isa ka basket na talo. Isa ka basket na talo. Para ang talong. Gibit-bit na ang talong sa akong papa. Lignin na talong. Ay patay na. So mo na to. Nag-harvest mi og talong. Naay talong na lignin og talong na tagas. Duha ka klaseng talong. Lignin na talong ug tagas na talong. Fresh from the farm. So ay okra diri, okra. Yun. Oh, diba? Talong mo din ha. Tagpila ni ka days pa harvest na pod. So saron Sabado, saron Domingo. So Lunes mag-harvest na pud ka. So every 2 days mag-harvest na pud si Papa og talong. Oh, kani pag after tomorrow's Monday, Tuesday mag-harvest na pud sa Tuesday og talong. Every angan lang sa og isa ka adlaw. Tapos mag-harvest na pod. So maulong na ang kinabuhi sa bukid. Sa Davao kay tag 80 ang kilo sa talong. Diri tag 40. Oh, di ba? So 40 lang diri ang talong, guys. Pag sa syudad mahal. Tara. Nag-harvest na si Papa og okra. Tara, okra ta sa okra. Okra. Katul. Tara. Ang kulang na lang jud ani kay ginamos para sa okra og talong, sa nilagang okra og talong. Yun. Tara. Ang okra pud pa kada duha ka adlaw. Kada adlaw ang okra mao ni kanang pipino. Kada adlaw? Kada adlaw jud dili ka pwede pagman kay na kay di naman. Kada adlaw ang okra harbisan. Okra hasta pipino every day. So wala kay pipino ron. Wala. Ito sa ka na daot. So ano siya? Wala ni pipino ni dali kita tanom nimo. Palaya man ni. Ay ang palaya. So kini siya. Ang palaya ni siya. Naagnas na lang. So tamna na po siya bago. Tapos dari sa pikas kay naay sibuyas dahon. Tara. Sibuyas dahon. Sagbot lang. Pero makita pa man siya na sibuyas siya. Tapos usa ba? Tangkong. Ani lang guys ang kinabuhi sa akong ginikanan diri sa Mati. Nagapang umalang. Nagatanom og gulay, magkupras og lubi. Inana lang kasimple na napahuman Manila og eskwela sa college. Tungod sa pag-uma o pangkupras. Ora to ang among uma. Diri na gulay na akong Papa sa pikas area na apod. Sim lang talong. Sa pikas pa unsay tanom nimo pa? Dito pikas. Oh, magtanom na pud siya sugod. Sa likod sa balay wala na pod. Siyempre mag-uli ka dito sa kuan kay dako
Okay na ang gulayan. Asa? Lumboy. Oo, Okay na ang gulayan ba? may end of contract naman ko December. So basin, wa pa ta kabalo. Kung di na ta mag-renew, mag-uma na ta, magtanom ta og gulay. Yung papa na daw siya, na daw mag-finance iya ha. Yung na ako na lang mag-finance. Marajog na yung kwarta. Ha? Unta daw? Kanibo doon ang ngayon mong namahuan kay agree ba na siya? Ah, okay. So, tayo mag-finance siya, ang magigagaw ra good food. Ako na lang mag-finance sa imo. Para jud nay kwarta ka finance no. Na nagpabuhi mig baboy, nagbuhi mig baboy dito tulo ka buok. Pakita na ko niya ang baboy na among gipalit ng magulang ra sa iring. Magulang ra sa iring among napalit na baboy. Astang gamay ang isa. Maning payag diri ah. Paano ni siya? Ambayanan sa akong papa. Kung udto. Ano na among na-harvest na talong? Siguro maabot ni og 10 to 15 kilos. Mga siya. Tapos na ako'y nakita Andri ang saging. Astang dako ang bulig. Ay, bunga niya. Tara. Sa akong papa man po ning saging. Andari. Ito ara. Hoy, hapit na siya ma-harvest. Siguro pila na lang ni ka days or 1 week na lang ma-harvest na ang saging. So, wala siya. Ang ma-harvest diri kay saging, lubi o gulay. So, mga siya. Mga talong oh. So, kini siya pwede na i-harvest on Monday, tomorrow, Tuesday, ma-harvest na po din mga gagmayng talong. Ano sila? Ay! Nakoy nakitaan, mansanitas. Mansanitas ay. Ayun. Ay, sorry. Mansanitas. Kasi pangalan ni sa inyo, sa mo kay kuan siya mansanitas. Okay. Asa. Ayun. See. Oh. Mansanitas na siya. Hello. Mansanitas si diri wala ko balusaw sa pangalan sa uban aning lugar. Oh, mga na to guys, so daghan kayo salamat sa pagtanaw. Wala nang kinabuhi naman diri sa bukid, mag-uma, magkupras, magtanom og saging og mora jud simpleng kinabuhi lang. Og dili makambyo sa kinabuhi sa syudad. Bye guys. Tara, manghuli na mi. Kami mga 17 kilos na talong. Okay. Oh, sa mopalit og talong. Manuroy ko 40 ang kilo. Talong! Talong mo na. Talong mo din na, talong. Tag 40 ang kilo talong. Ang kinabuhi sa bukid. Bote kaya liya marje. Talong mo diha, talong. Pabalit na mo, pampalit o gatas ni Lawrence. Ano? So mo to manita sa ka ng baboy. Nagpabuhi kog baboy sa akong mama ug papa. So baktin ra dili siya baktin. Para so tulo ni kabuok. Ambot kung mudagko ni sila. Kung madagko ug kumabaligya ni. Kung mahalin ba di December, mudag ko na mo dik. Pero na ang tayo sa akin, pinakagamay.
Igsuon ni sila tulo. Igsuon na sila tulo pero kini ang pinakagamay oh. Pinakagamay sa tanan. So mo ni among baboy. Tulo ka buok na sagol na murag miming kadako. Di pa testing lang pabuhi kung mo dako ba ni sa December. Kung mo dako ato ibaligya. Gininod sa kasya na yun. Nagkaon pa. So mo na ilahang tubig, mudidi sila diri na maagas sa siya pag ilang spako ni dik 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 dik. So man siya. Dik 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 dik. Wala ning live sa bukid, kinabuhi sa bukid, mag-uma, magbuhi og baboy, magbuhi og mga hayop ug unsa pa. Ay, napaday say suga diri Suga giso. Wala to among kinabuhi diri magtanom og gulay o magkupras o magbuhi og hayop. Bye guys.